RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Santa Cruz, Balalan, Davao del Sur. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jeffrey. Kape niya, nang. Usa lang ka-serve. Kape sa mga ako, anang. Oy, Bidilin, ikaw mo din eh. Uy, ikaw mo sa din ni Jeffrey. Oo, ako yung taon. Hilig kay kagkapis, ha? Oo eh. Mga nagingon nga, kape na lang ang nagpapainit ng katawan ko. Ayay. Nga naman pod na. Nga, wala tayo uyab. Pay mo gakos. Di manguyap pa. Kisa pa sa'yo panguyaban ako. Ikaw? Pwede ro. Ha? Kung mo na nga gihagi tayo ka ni Judelin. Muraga na, gibay? Sos. Ako pa ni mo. Dab, suway na panguyab. Basit ba na yung giya kasugton? Hoy, ganin rin kasi tutok na ako. Ano di ka? Kuanlin, nanto kay sulti. Ano sa man na? I love you. Hoy, nanguyab ka na ako? Oh, Lin. Binuang naman ito kung giingon ni mo, uy. Noon sa di ka. Nga, tinanood niya ako Sugtan lang ko. Jeff, wapa ka makailan ako. Wapa ka masahit sa matuod akong pagkatao. Bisag unsa pa ka, Lin. Dawat na ka. Bisaging nanti ka nga may anak ko. Ha? Ano sa anak? Mao na, Jeff. May anak ko to asa mong dapit sa kalinan. Oh, mo ba? Karon nga nahibaw ka. Mo padayon ka pa ba si mong tinguha na ako? Nga may anak naman ko? Di ko na-excite pa yan, Lin. Dawatan na nga akong gugma. Jeff. Unsa man? Uyab na ta? Oh. Suway lang ko. Suway kong sugot. Basin pa day, more ka na itong relasyon. Sige na lang, uy. Ha? Unsa man na? Di mo na akong gisugot? Oh, Jeff. Uyab na ta. Salamat, Lin. Tinuod dig akong nadugkaan nga uyab ko numuan ng Judelin, Jeff? O, ma. Oy, way ayo. Uy, ano naman ba? Bisag kinsa man ang lalaki ha ang ikakuyok ka ng babayhana. Oh, ha? Ako ram gani mga amigo nga ako'y kakuyog, good. Dili man na ako uyab. O, niya karon kay uyab naman ta. Paglikay na sa mga amigo. Ha? Kay laing gud kayong magikuyog kas mga lalaki. Unya, nakuyab. Oh, Jeff. Lin, naunta ko iyang nyo mo ba? Ano sa man na, Jeff? Mag-iipon naman ta. Nga naman? Kataas na mo na itong edad, good. Nya, gusto na sa kong makakita sa kong liwat. Okay na ni mo nga, mag-iipon ta. Sige, Jeff.
Dong, nakaibalita ni mo. Oh, unsa man na, day? Mabdus na ko. Tinuod, day? O lagi. O nabi ako itong ibalig duha ka buwan. O nag-pregnancy test ko. O nya, positive. Mahimo na di kong amahan inin, day. Jeffrey, Dong! Oh, day! Oh, naunsa ka? Sakit kayo kutihan. Ha? Basi mga anak na ka. Dali, dalawin na ka na ako sa ospital. Dong, dako na magiling nga tong anak. Mohang yung unta ko ni mo nga, muadto ko sa Kalinan Davao sa among dapit. Nga naman, day. Gimingaw mo ko sa akong anak sa una, Dong, uy. Mohang yung unta ko ni mo nga, mudoaw ko sa amo. Sige, day. Masugod ko sa mong gihangyo na ko. Salamat, Dong. Kumusta naman ka, day? Okay na ko diri, Dong. Kanusta mo ka mabalik diri sa ato? Basi madugay-dugay pa, Dong, uy. Kay ako sa tagbangon ng akong kaugalingon sa pakiguban sa akong anak. Sige, day. Amping diya. Ha? Di ba ka muli diri sa ato? Dili lang sa, Dong. Nga naman. Diri na lang ko, Dong. O, say, dihagot. Ako pa nga timanon akong usa ka anak diri, Donggod. O, nya, ang atong anak diri. Ikaw lang si Atiman, anak. Upauli ako kung ganahan ko. Oh, Judilyn. Pila na kabuwan na nakalabay, pero wapag mabalik si Judilyn din sa amo. Ay. Igagaw mo ni Judilyn ang chat. If akong nakitaan si Judilyn Dre nga nag-inom kauban sa iyang mga barkada nga lalaki ug naaraban ni siya bag-ong uyab diri. Dili! Abi ko bag nag-atiman kasi mong anak diha. Nagkuyog-kuyog balik kasi mga barkadang lalaki. Kisa may nag-ingon ni mo? Di na kinahanglan may bawo ka. O sa mga Judilyn, tinuod ba nga may bag-o kang uyab ha? Oh. Nagkuyab-uyab ka di ha? O nga naman di ay. O sa may problema, ano? Kinuha ko yung taon ni mo Judilyn, oy. Niyayin taon ko, nga imong kaipon, unya naguyab-uyab ka di ha? O sa may naaanak, good. Uyab-uyab, rabi taon na. Hindi na ko makagwanta ng batasan na ni mo eh. Diyan na kasi inyo. Ug ayaw naging pagbalik din sa ato. Kay makigbuwag na ko ni mo. Tulala sa isang tabi at di mapakali. Ating nakaraan, minumuni-muni. Di lubos maisip, bakit nagkalayo? Wala ko magagwanta sa gipakita nga batasan ni Judilyn. Maong ako nang nibuhi sa mong relasyon. Sa pagkakaroon, nag-inusara kong nagpadako sa mong anak. Tinhin na lang ko to, o dakang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN.